Hi guys, andito tayo sa Old Airport. Bakit naging smoky? Good evening, madam. Imo ni? Tarag ako ka. Tagpila na? Tag 200. Uwe. Dagko. Sabi sa iyo eh. Fits man Mahal ni. sa kanila. Uniforme ni. Pila ka kilo ni? Basta kahit kaning ang sako ni. Inyo na to? Feeds. Tarag ako ka. Andito kami sa Old Airport. Bibili kami ng medium kasi naubusan para para sa propagation. Medyo mahal itong kanilang medium kaya ang suki namin nandoon si Ma'am Leonie. Pero titingnan natin. Ano yung tag 300. Ang Isa. Kung medyo makabarato, grabe po ng 200 daw sa kanya. Yung suki namin is 80. Dito nandito tayo sa Old Airport. Teka, tingnan natin ang mga plans from there up to there. Ikot pa. Tapos doon pa sa kabila, pa ganun pa. And then maraming kainan dyan, doon. Maraming restaurants na ganyan na maliliit. At marami ring, Ha? Ang ganda ng mga flower nila dito, Ma'am Jinky, mantingali ni? Ha? No? Ang ganda. Ang gaganda ng mga display nila. Ang gaganda. Look, pumunta tayo dito kahit gabi, video pa rin. Nice lagi, Teka, pasadahan natin kahit gabi na. Medyo maaninaw pa naman. Ay grabe ng hilig natin sa tanim guys. Hanggang gabi Hanggang gabi magkakasama sa tanim. Look at that, ang dami Ito yung pre-propagate natin. Yung Rafis. Ito na yung kay Ma'am Jinky. Ito yung kay Ma'am Jinky. Dito. Ayan ang ganda Ayun yung kanyang di pa rin nabenta. Hindi pa rin nabenta yung kanyang variegated money tree. Ayan di ba yan yun? Yan ba yung variegated? Ano kayang bago niyang stock? Magaganda. Magaganda. Puntahan natin si Ma'am Leonie. At least si Ma'am Leonie na makaintindi. May discount tayo dun. Doon, banda. Tayo ha? Saan naman si Ma'am? Ma'am, ari na Ma'am. Oy, my God. Ang gwapo sir. Oy. Nagwapo sa iyong mga dogs. Ha? Wow. The most ako itawag kinaggupuhan nga dog ako nakitaan pa sukad. Ha? Blondie Ang ganda naman ng kulay. My God, ang gaganda. Murag dili tinuod. Ako na usa serbe. Uyog na Mukuyog na? Mukuyog? Da, di oy. Mukuyog? Da. Uy, alam mo kuyog siya, uy! Ala! Ay, buutan dahil siya! Oh my God! Si Chiro. Chiro? Chiro. Ang ganda, Chiro! Ang ganda naman itong asong ito. Halika, picture tayo. Halika. Ala, buutan lagi sila. Video mo na lang. Video Uy! Ay, nanimhot lagi ka globot. Puro laki to? Puro laki na? Puro laki o ano? Hala? Anong kapuhan mo? Mahirap talaga. Liwat kanang ibaligya ko kay kuan. Baligyan nila? Ang kuan ko ni dili man niya mo sa akong anak banda padal nila dire kay wala muna mo kagay May mo ang alima. okay. Busy Nanimhot lagi ka. Lain na. Puro balahi sila sa kuan kanunay atog Manila. Ay, bantog rang gipada dire.
Pero Toy malipay na lang liwatan ka, sir, kay Toy liwatan Sabi pagkaon ito no, dugpod kanuna ito. Dugpo sa gi among gi anan o kanang Rice. kanang kuan chicken. kanang kuan. Gwapo pa ayos sila no. Kuan. Sa chicken Gwapo pa ayos. Itipla. Murag sudaniya. dili pa asinan, dili pa bitsinan. Oo. Pero buutan tong nga irong Buutan ano. lagi sila. Butan eh. Butan eh. Buutan sila, Ah, oy. grabe pag maintain nyo sa mga ano nila, pag shampoo nyo sa ila. no? Linggo grabe sila. Murag baby ni lagaan gyud. Saludo ko ni mo, sir, kay maayo kaya ko malima ha. Kita gyud nila. Kita gyud. Ang galing. Shampoo Wow, na lang to pag kanuna yung paliguan to no. Layan. Sadayan. Sudlayan, champuran. Diyos, grabe ang kanyang pilitsya oh. Cute. Hindi ko ba Atay anak lagi ani nga kuan kuan 20 ba to? Ah, iyang baligya? 20 ra. Pero to ka 4 months. Kani pagpalit tani kay 80 man eh. 2,000 kana 60. Uy. Ala. Unsay nga naning kuana? Husky, oh yan, Husky. husky. Siberian husky. Siberian. Siberian husky. Ala ka. Ang ganda nila no. Ayo. Ito ang puting-puti oh. Ilak magus ka gwapo. Pero galinin. Abi na mo. Namo. Abi na mo puros ano, puros unod, puro one pilitsya di ay oh. Oh? Puro balahibo. eh. Parang si ano ba, si atong iro si ano? Si Titan. Ipuin mo, Iring oh. manggod ni sir. Puin mo yung balahibo niya oh, Ito. tignan mo oh. Upat nga German Shepherds. Sa una 17 na sila. Kanya Pero wako iro ingani. Wako iro ingani. Onya, ako Lain. anak og mag-jogging, makakita og kanang luoy bitaw sir nga itoy. Labi na nang hapit mo sa ligsi na amang mo ipanglabay. Adapto ninyo. Kwaon man niya. Di man kumuangay kay mahal bayag dog food. Dog sila sa una nda kay Onya kay ay nagpalit nilang dog foods nga. Wa sila mo angay ay wa. magtai sila na. Tayo sila. Unsa na may pagkaan nila sir? Among gianan yung rice. kanon. Rice. Rice ug kanang chicken neck ana. Hindi ka Gianan na mo. ulo sa manok. Oo, Backbone. neck o backbone. Pero tagahan niyo po ka ng bukog, usahay. Very beautiful Wa head ka siya. kay hadlok ni og Matusok sila oh. kuan niya mabukog. Ayun. Ay, Talagang alaga talaga sila. Pero ulo ilang kanon lang. lata tayo nga pinangga naman mo. Grabe. Ulo sa manok no. Ulo sa manok. Yun na lang anay mo sa ano po, ulo sa manok. Gusto nila. Among sinisod. Mahadlok sila sa buto di. Ay tinapa bukod sa lang kanang tinapa. Tinapa. Kaon mo. Bukagod. Oh. O, hasta po itong among kuha naman, may katong kuhaan lagi isa. Tingani po itong balahibo, taas po. Isa lang. Arte po to, pero mukha ang tulingan. Kaanak ni siya kay may nagpa-start nga pareho po Budget dito no? Budget tong isa? Di, Ah, laki. Ah, laki. Laki puro ni. Ah, May nagpa-start nga pure pot. oh. Masama, gitoy niya, sir. O sa Cebu lagi. Kana lagi. Baligya ko no, baligya kay Cebu. bawal ay ipadala ba to dire. Baligya ko no 20 bro. 20. Upat na kabuwan. Pero masagol ka to sa ila Titan unsa kayo? Nagaway gud sila. Gawin. Di man pag-awa yun. Ay mga kuwan nga na yung Ito buutan ito ba? Oh. Ha? Tuton nila iring. Itong lahing ito buutan. Pero murag na Pero anak-anak yung na kung ni maano sila. sa lahi na ano, German parang Shepherd katibo ba? ka, sir. Oh. O kana Di man siguro kay na may mga askal nga mo padol-dol sa amo di. Di po. Kanang among ilibot-libot na sa kuwan. Na yung mga askal nga mo kuwan di man po di. mga askal Bali may di man ba? mga askal may magsipaghot. Buutan man Di di man makasuod ang kawatan. Napansin nun. Makawat din sila. Makawat si musod ang kawatan. Kita ni isod. Eh kasi buutan sila. Butan na. Na isa ay galing na gani. Mapay pagkita ninyo. Nakahila ko tong nakakita ka sa news na nakahila ko na isip na patay silang ingana. Ay. Kanang mga nasa ano bitaw? Kanang salbahe na ano? Magpakugos din sila usahay sir. Magpakugos din mo. Mapay Ala, pagkita ninyo. lambing Mukarating yan na. kayo. Lukso. Sila? Ala, lambing Ina up. Maay nang buutan ba yung iro ano? Ang ilahan diyan paghot kanang murag wall. Tuwaw. Oh, ana. Oh. Tinuod ba na og naay buwan-buwano ni nga na mo pagod na sila?
Buo lang Basta kayo. kay- ang- Wa- kasi wa- sila, wa- mo ka wa- matikot. Mao na tong kumakanta bitaw na. Oh, Oo, oo, mao na, mao na. atog ka ng naay mo Aski. kanta bitaw, no? Ala, makalipay kaayo ni inyong iro, ma'am. Grabe ang alaga nyo sa inya. Grabe. Oo. Murag baby, no? Di baby talaga. Gastos ni nga iro, ma'am. Amo lagi batayan nga di ka kaulog sugaw, ila tubig, mineral water. Wala na may baby. Ika na ng baby Ah, niya. sila na baby ninyo man na. Ay, among helper kay di lagi po musugdot. Oh, Amo ni ikuan sa kwarto ang sudlot. Among helper kay mo. mga hadlok sila? Adi mo, kuha kay Agi ba ka na ang balhibo. pihon ba? Ah, ang limpyuhon. Ito ang ilpagara pulipyada. Diyos ko. Ala? Oo talaga. Matyaga rin sila, no? Oo nga. Oo. Ang kuan Ma- kay ma- kumpiyansa mahaba-pasensya nila ba? Kaya nga eh. Oo, makapapasensya lang nila. Sabi na kung salbahe ang ingani nga iro sa una. Oo. Patinood lang. Makapapasensya nila. Tara ko na. Daw sa ganili nga mo imong ko ano makigduha ni sila mo hadsak pa sila mo. Yan, gusto mo. Tara. Atong gida nila dire nga alimahan ninyo kanang gagmay pa sila. Di dato pa ning Holy Week. Ya ito man yung huli Ah, wala. Wa manggoy mulaw gani kay busy na sila ba. Sige katog Manila. Pero tiyaw mo nang naana dayon no? Ana dayon. Oo. Kaya nga sabi ko sa kung mayroong madali makuha yan, kukuha nila yun mo. Susa, kuyog siya. Oh my God. Baligya lagi ko na tong anak ani. Ngayon lagi ito Lucky ba je? Badji. Baji? Wala ko kay ang una-una o budak ko to kuan ang Ikaw, wari. iparis Balik, ana. oh. Oo, iparis. Mauman nga ning naunga kanang sa Ah, naunga. parasa. Oh, kanito mauling Manila naunga Street. siya. Mo nakakita ni sa iyang bahin. Oh, good. So, yan ang lahi niya man. Opos ko kamatikod kay diri man ko nagtanaw sa mga tanong. Pagka na okay Ginoo kong gwapo ha man sila hilig man pud ni Giro. Nami kuan Irish mas grabe tong balahibog to kay tag-as. Atong antik bitaw nga dog kinaantikan. Ancient sa Pero kani mga hilig sa ano to, kanang bugnaw kayo yan. Oo. basta si kuan Sa si Irish. Sa Basta tingnan na, balahibog yun. Kaon guys. Oo. Nakapilit siya yung... sa ko si ko na sa aircon. aircon. Yang munaw sila silong kay bukaon. Oh. Kumanilang kaon hapa kadiyot. Man, hinahinay po sila kay sa kasta. Siya ato po sa aircon. Ato na pa sa aircon. So, ug ato sila silong. Usahay itong ref ilang ablihan. Oh. Maganda sila mong tindog. Magpabugnaw. Lahi man ang Cebu og dire. Ah, Dire kay murag budaw banda. Okay ra sila. Ibutan mo sa kwarto. Nga ato sa mga terrace. Sugot na sila. Halatang Amo, halagang takan alaga. o guys. Lagi? Sino mo lapad? Oo, alaga. Ang ganda naman. Puros mga pilit siya na lahat yung suot nila. Oh. Ang balahibo nila ba? Ang gaganda nga. Ay, ang gaganda. Mga laki man ini. Mga gwapong man mo eh. Buyag-buyag. Nakuha eh. Pero maayot, maano sila po no, yung matiisin po sila yan. No? Kanang laing ko, dili mo palagay yun. Sige ka. Umupagkut-pagkut na. Nagwala na. Sila kay ingana na. Oh. Ihilo mo dyan sila. Dulce-dulce oy. Oo. Ano ingani din eh. Love manggod na. Mao na ingana kay love manggod. Oh. Kontento kay love man. Kani may murag siluso. Kato may mohang hagwa-hagwaon. Magselos ni. Selos ni. Oh, seloso bandig ka. Siluso ni. Ah, pero gwapo ka no. Magkalahi po na boy boy. Murag Chinese, murag Japanese to. Murag Japanese tong to ah. Murag Japanese oy. Black and white man, good ang face niyan. Oh, No? murag Japanese din isa. Murag si Hero, no? Hero ba to? Ang tawag ito yung Japanese? Murag. Hero. Si Hero. Oh, Hero. Tiro. Oh, si Ala oo. Pero, pero Oh. sila yun, oh.
Hala, gusto ko itong 20,000 daw. Ha? Hala ko doon. Mahal ang dito. Iyo ko na. Barato na yun ah. Rato na kanina. Galing-galing pagpalit Sa nila. sinta man. Sa sinta, kada 80. 6 months. Kato, 4 months to. 20 ra. Ano yung Saan 80? pagbiyahe at makabiyahe ba dito? Sakto magpapil. Ha? Sakto Kani papel. sila, sakto ni Kani gilukatan yung permit. Nga, sakto Oh. papel. Naikuan sa veterinary. Oo, sa sa ilahan. Papirmahan naman. Naay certification dyan nga. Oo. Rayod. Kato ganin pagbiyahe na mo from Manila. Dire, katong mangiro na mo. Napalit din nila kay Batangas. Batangas? Uy, ginoo ko taga Batangas. Ala Batangas yo Monday mo. Layo. Ala Layo pa nakaabot sa Bohol, no? Oh my god. Batangas din nila napalit. Usakay mong gurahong anak kay maasahin o ito sila maasahin Dahil sa habang project Ilocos. sa kuan. Ay mga project. Sa Pero- dito ba man? Kanang hong City, anak, Sabcol. baji, company nurse, niya Oh. kanang hong masamo, superintendent sa nang ilahang kompanya nga. Kan ba kanang sila sabkon anang GCP bitang mga project. Ah, okay. O kanang pang mga bahin ba o kanang Electric on bitaw. Kanang- Sila may Sa kukuha na kuryente? kurente. Mm. Sila may kakuan na ning ubay to, late, oo. kaning Corelia, Oo. ubay, late sila anak. Diha sila nakita sa mga anak. Ah. Ang masamo Diha kay nasikop. diha man siya Oo. nagtrabaho sa company nurse mo sa diha Oo. ni Corelia pag construct ana Okay. Nice guy. Pero- na sila sa Cebu na po nagtapos nila project sa Cebu. Karon no magani nga na gud sila kay ang ubay. Biyahe, no? Ang ubay na pod na naman po kas karing Maribuhok to Argao bitaw. Oo. Ila man pod na. Mo na nga ibili na lang amo ang iro iya mo kay saan man nga usahay lagi sila magabian na inig sa Ikaw, sa no? ang helper po usahay. Ang helper po karon lisod na po pangitaon ng helper. Lisod lang. Ay, oo. Oh, mo puyo orang duang semana unsa. Kami naka-experience dyan, may helper pila na. Sige, pulig yun. Huwag tarong dyan. Kana nga mo ay nung buyag 26 na katuig. Okay na. Oh, damo lagi na. Swerte ka. Moingon lagi. Adi na jud ko ana. Asa iro ahong atimanon. Eh ko nga di man ko atimanon din. Pupuyon na jud nakakita di sa kay luoy mo jaga. Hoy, luoy mo mga iro amo ay. Oh. Ah, nalab na no ni sa. Lab na niya dyan. Kinsa may dili mo laban na, oy, ginoo ko. Pastilan. Da labi maghugas sa plato ja. Nasa lojo abundol-bundol jang lubutay. Sabi ko. Bundol-bundol. Nasa mo kalit ang tindog kay magpakugos. Oh. Ay hindi ka maluoy na nen. Ala, oy, very malambing man na ni sweet man na Oh. Ala, piyong-piyong na, oh. Mm. Ano ba? Tugo na. Katugon naman eh ka. Lain ni sila og matug kay binsa pagpukaon nimo. Basta tugtog so na sila wala gyud nang makawat lagi. Doan. Ala. Di man makurang basta basta Oh, matug ni sila. Wala, tug, eh. sila Naman na. matug. O kailangan na to. Bantay ang kailangan na to. Dili ka. Ay nako, madali lang kayo makawat, maniyay. Ay lagi to ang masamo nga isod sa naninjo mga kay makawat na ba jud na sila. Buutan man. Bantayin yun ninyo. Pastilan. Pinangga man mo, oy. Tanaw sila dito, oh. Kinsa may di mo pangga ninyo, oy. Kakikit ka ninyo, oy. Ano? Ano? O niya, usaha naman na. Murag wa man si na natin man. Siyo ni. Wala mo ato? Ambot lang, Yeah, mapali dasil. mo ato. Dasilaw na. Na may sakiaw. Yan, suba. Nasa atong jahang utanan o buwa. Ala. Buhi na. Dili. Pugat? Buhi ni. Buhi na. Kare na. Sa Kareo. kaning lata. Oh, kani kay lata lagi. Oh, kana. Isang bugata Ay bugat kay nabasa. Ano pa yun? Dili Ha? man basa. Kawara man. Mix nga bugod. Mix na po na siya. Ani na lang tamo palit kay aron na sila aron na ipalit si ma'am upuan, chicken neck. Bugata, oy. Hello oy sila unsa nga tinganan ni Chiro. Si Chiro, si Lina. Bugata, oy. Ay nabasa. Basa na. Nabasa manggod. Latan na ko na. Latan na, oh. Wala ta lagi. Unya nabasa sa uwan.
Abisa pag mabasa ni og dili lata kay mukuan man kanang Kari usa basta di ka basa. nasa bimi ko. Ala, ang likod na po sa pagkarga. Bukat ka ayo. Maamon na nasakit sa likod mo. Ha? Maamon. Ah, Eh, mabigatan ka eh. patulong to kini ba? Ha? Sulit kayo. Eh, murag bato. Ninggahi naman yan. Kung saan man na. Kanang lata basta lata naman gud kanang bugat na ba? Oh, lagi niya. Ay, Nabasa. lata Nabasa na. tingalis uwan no. Sir. Basa mo ba? Hindi kailangan ibilad pa yan pagka ano. Dili na. Dili na. Pero diretso sa tamon mga na. Oh, diretso. Tuwa bitaw amo to. Kay usa ato mo gisud kay magribag na pug ugma. Oh. Unsa? Hindi, ikaw. Kaya bang mo? Aw, Ang problema ba? madadungan lang. Pugpuan. Nagunga na lang unya magpatabang tao niya inigabot dito. Ay ay. Ooh! Ala na hinajak si Sir. Buswat. Yung ko na pareha sa uban nga may rang kwan. Kato pang isa. Ha? Kato pang isa. Apa? Dili kay go nag chicken neck. Maayo ra magkaon ning duha. Isas Ginoo ko. Mas gaan na ni. Ha? Mas gaan ka. Mas gaan kay na uga siguro. Oh, okay. Dalawa. Onya mas barato ni. Wa pa di pa mo nalata. Mas barato lagi kay di na lata. Barato rin. Aw, na 250 mas kuno man. Kaduna hatag oy 250 may dapat hatag. Panarago na. Ay, mahal po, kumpara boy, sa 250. itong kwan. Dili pa kan bali. Mahala po. Hindi pa. Ah, dili din yun eh. Katuray nyo ha. Kani re amo. Dili. Tapay kauban na mo ta dito. Ato. Okay. Ato na to si Ma'am Leonie kay magdugang ko og kadtong kuan. Magbayad na ko, Taysa. Si Ma'am Leonie nandito siguro, tingnan natin. Si Ma'am Leonie doon, tingnan natin dito. Tingnan nyo, ang daming kainan dito. Excuse me, ma'am, naas Ma'am Leonie? Oo, sa pikas, ma'am. Ala, nag-ayo-ayo ko dito, wa may nitubag. Wa man. Upat ka jam, large fries, iced tea, large iced tea for the drink, then willing to wait, ma'am. Yes. Okay. Thank you, ma'am. Thank you. Bait niyang, gwapa niya. Okay. Drive-thru tayo tonight kasi yun na naman, dami nating nilakad. Hindi na nakaluto. May gulay. Kaya, champ na lang, tigisa kami, okay na yun. That's it.